buwan sa Hulyo gitimaan sa tibuok nasod ang Nutrition Month. Isip pamaagi aron mapahinumduman ang katawhan sa pagbaton og hustong nutrisyon ug maayong panglawas. Usa sa mitimaan niini ang ahensya sa gobyerno nga aduna pay hagit alang sa ilang mga empleyado. Kini ang RTV Presents ni Nico Sereno. Ang Department of Agriculture ang ahensya sa gobyerno nga responsable sa pagpalambo sa agrikultura ug fisheries dinhi sa nasod. Ning kasaulogan sa Nutrition Month, usasab ang ahensya sa mihandom niini. Ubos sa temang kumain ng wasto at maging aktibo, may hagit ang nagduma sa opisina ngadto sa ilang mga empleyado. Baguhay lang, milusad sila og weight loss challenge. Unang gitimbang ang mga empleyadong partisipante. Kini aron matandi ang ilang gibug-aton sa pagsugod sa challenge. Iyahay na sila paghimo og mga lakang kung unsaon pagkapot sa ilang target nga timbang pagkahuman sa gitumbok nga gidugayon. Si Hubert, 33 anyos, science research technician, usa sa miapil sa challenge. Nitimbang siya karon og 105 kilos nga sobra kaayo sa ideal weight niya nga moabot og 85 kilos. Nagpractice na unta siya og IF o intermittent fasting nga matud pa epektibo kay ni menos og jutay ang iyang timbang. Apan naundang sab siya gumikan sa kabisi sa trabaho. Gatry mo ko IF sa una sir, epektibo gud siya. Nag-jogging ko every morning siguro mga 20 to 30 minutes kina akong dagan. Yang usabod karon, mapilapil sa ko panran. Dagan ko 10k, 21k, ilas mga sa tulas man nakadagan ko 21k. Buot ni Hubert nga karon mag-healthy living na siya. Aron makalikay sa sakit, labi na kay matud pa, kaliwat sab nila ang high blood ug taas nga blood sugar. Usasab sa miapil sa challenge si Rodrigo, 29 anyos. Matud niya, nakabantay na siya og kabag-uhan sa lawas, maong nakaamgo siya nga mag-healthy living na. Sometimes ako ganang mo lakaw ka og mga taas-taas nga mga kan ba. Say mo hangak mo gud di na para sa una gani nga pwede pa kamo dagan. So medyo nakauna-una sa ko nga siguro sa akong edad pud karon. Kuan po ka nga, di na maayo nga pataka lagkaon gani. Gusto sab niya nga likayan ang sakit-sakit nga posibleng makuha sa dili healthy nga lifestyle. Pasabot sa Regional Executive Director sa Departamento, Attorney Salvador Diputado, gikinahanglan nga mapalambo ug ma-practice sa ilang mga empleyado ang wellness program. Hinungdan nga gilusad kining maong challenge atol gyud sa Nutrition Month. May ganti nga ihatag sa mulampos ug mudaog sa hagit. While we are promoting food production, we are also promoting healthy foods o healthy environment. Okay, laing paminawon man nga ang atong mga empleyado dili healthy looking. Usa sa gipahinumdum sa ahensya sa ilang programa ang 1-2-3 program. 1 o 1 hour exercise kada adlaw bisan lakaw lang. Paghatag sa kaugalingon ug break sa mga electronic gadgets. Ug 3, pagkaon sa go, grow ug glow foods. Ang ahensya pananglit may programa na nga pazumba sa ilang mga empleyado. Gidasig sila nga mosalmot niini kay para man sab kini sa ilang kaayuhan. Ug alang sa mga empleyado ug sa publiko nga nangita og healthy nga pagkaon, prutas ug utanon, may mga baligya niini matag Huwebes ug Biyernes sa DA compound. Bukas kini alang sa mga tao nga gustong mamalit direkta gikan sa mga mag-uuma. Apart from encouraging farmers to produce food, ato po silang gi-encourage ang mga tao nga ug mahimo healthy food ta kay ko nang healthy ta di man ta magkasakit. Okay? So mao na basically ang idea ng atong support nato sa Nutrition Month. Uban ni Rod Prado, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.